Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. O kanay mas gikahimutan ko kayo, Sofronio. O ngolok, uka. Ngolok, uka. Arilok, uka. Arilok, uka. Pulahan ang sama kanimong disipulo. Kay nagabot unya sa tukmang panahon. May luna kang giandam na dito sa paraiso ni agawang satano ni Lucifero Solfatos. Tuod ay, giandam ko ng daan ang imong lawak din sa karaang bahay supremo. Gilimpyuhan ko na. Mayo hinon. Nana sige po niyong. Bye. Bye, Senyor Minard Buenavides. Murag, dili na yun madugay. O mahibalik na siya din sa karaang bahay. Kasi nanawag niyo ko niyo? Ang atong agaon, ang supremo. Wow ba? O niya, wa mo palabtik ni mong istorya si Sir Minard. Istorya nga unsa. Nga mo balik na siya din O may itudlo na siyang lain aron maoy iyang ihulit ni mo. Sigbalik. Kung unsay among gipanagsultihan, privado na kanang bahinatar sila. Kaya wa kanay labot panian. Pagkahilas kini mo manulti. Ba ka? Wa napatago na ako nga grabe lagi kay ni mong pagkasuya na ako. Lisod pod, kung kasuyaan ko ng naunga. Adagway ni mo, Jose Franyo! Ay na kong ingna na magsulti ha! Irespeto ang umaabot mo labaw! Ilom, wa man gani ka mo respeto na ko isip tinudlo sa supremo nga imong labaw. Pagkauhaw ka lang. Inasagpa! Now, ni mo maisagpa atar sila. Ang galing. Isa ka sa taas nga hagdan paingon sa karaang pae. Pabuta ko na taas! Kaya paruhol ko ng daon ni ubuaga ka! Isunod yun ay siya na ako. Bahala ka. Basta kay mo padayon ko sa lawak ni Senyor Minard aron tiwason ko kini sa paglimpyo. Uy, ala, si Tarsila nahug. Nahug sa hagdan. Ala. Bahala na sila siliyo og nato nga mao'y mutabang ni mong malditaha ka. Gigabaan! Senyor Minard, maayong gabi kanimo, Supremo. Nanawag ka man God, Sofronio. Aron ni pahibaw nimo nga ni akaron sa tambalanan ning lungsod sa La Tierra ang maldita nga Tarsila. Naun sa manay kina siya. Ay nahog, gikan sa kaunsi nga ang sa hagdan. Ikaw sing angang, anagdanghag. Ay, gisiguro na lang yun akong pakuha og ambulansya para mahato diri sa ospital. Kinakuyapan man og nagkadugo ang oo. Oo niya, luwas na gas kuyaw nga kahimtang, ha? Oo, hinoon. Ala, ipatiman ka na diya sa mga doktor. Huwag ikaw pa ulit dayos ka na ang bahay. Ayaw tuyain ito og lugay, ha? Oo, Senyor Minard. Iya, kung biya din punyo mo. Mao'y mando sa Supremo. Nga dili gipabiyaan og dugay ang karaang bahay. Busa kinahanglan nga mo pauli jud ko dayon. Well,
Alang didig na. Kalit ka nakapakita na ako sa nang nagdali ko pagsaka sa taas nga hagdan sa karaang bahay. Unsa? Naglutaw siya sa hangin. Tulad kay may paingon nga rin ako. Murag iya kong damagan. May atras ko, arutak mo balik ka lang sa akong agi. Pero nasapid ang waan akong tiil. Waan ako makabalansi. Dahog ko. Sakit kayo akong kalawasan. Kapag sakit. Ingon pa nilang natuog liyo nga nakakita ko no sila sa pagkahog ni mo gikan si kaonsi nga ang Kalang dinig na. Hinabasan ding nakita. Punyong, nakita basan nila ang kaang naningdig na. Naambot lang kaysa dihang gipangutan ako sila ug sa ilang nakita. Miingon raman to sila nga ni sa pinday ra kuno kag kalit yung ligid-ligid ka padung subos. Nagpakita na ko ang kalang nidig na punyong. Ang misteryosong cooler. Hello? Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Pulos ka lang paukyab. Ha? Dalawan ka tingali, oh. Dalawan ka! Naibaw ko nga naa ka mag-alagad sa mga antagonista. Alagad ka sa kong kaaway. Mamatay sa unya ka. Oras nga mailhan ko ikaw. Kung si kinsa ka. Pwa! Maayo kay ikaw na diya sa lokso sa alpaka, Supremo Minay. May gipatawag na kong dinalian kayong tigom alang sa sikretong kapatiran. Ngania aning lungsura, Professor Swami. Kontlak niya sa alpaka, Senyor Pinay. Pinapitis. Salamat, Professor Swami. Sige, Pai, Supremo. Bye, Professor. Hapit na ang oras. Gagisit na ko sa mga sakop sa kapatiran. Kinahanglan nga pahugtan pa nila ang pagtuo. Ubos sa landong sa kapatiran sa espiritual nining dapita. Kinsagip ka kining naghatag karon ako og labad sa ang misteryosong cooler. Nagituhuan kong alagad sa mga antagonista. Among talahurong agaon. Ani ako karoning atubangan sa imong altar. Nagluhod og dinupa ang akong mga kamot. Agi og pagtahod sa balaanon mo kayong rebulto. O ngolok uka. Sabat kamong tanan. Warap uka. Wamanirain. Nunga obray tubasakam ina. Satano de Lucifero Solpatos. O bani kami sa among mga gimbuhato nining gabiuna sa dakong kapistahan sa Badlis. Ayaw kami upasagde. Warap uka ang inyong tubag. Warap imak yun uyaak. Talahurong Satano de los Severos Solpatos! Talahurong Satano de los Severos Solpatos! Nagayukbo kami kanimo! Louder! Louder! Nagayukbo kami kanimo! Oh, Diyos na mo nga matuod gayod gagamahanan gikas kinayukan sa matuod nga mayhon sa kalangitan. Lagbas na nga to sa wae kinutuban nga kangit-ngitan.
kami nagasimba kanimo, kanimo nagahimaya kanimo. Yukbuan ka na mo sa tibok namong kinabuhi, kasing-kasing og galag. Ongolok o ka. Arilok uka. Arilok ima. Unsay ako ikalagad, Senyor Minard. Paingon ako nihas karang bay. O sa galungsod na lang ang akong biyahion, Sofronio. Maayo hinon, Supremo. Si Tarsula. Unsa na iyang kahimtang? Di kayo, pero operahanan ang iyang hawak kay naay bukog nga na-dislocate. Niresulta dyan ang iyang di mayong kinaiya. Gigabaan si Tarsila, Supremo. Gigabaan ang maldita nga Tarsila. Kung okay lang nimo, ihatod o tatika sa inyo, Brina. VJ, dili lang ko magbuot-buot bahay na anak, ha? Oh, it's okay. Okay lang gid kayo. Kuan. Manangin sa ko ni Miss Krisha. Oh, okay. Ako ni respeto. Kung mosugot siya, then ihatod tika. Pero kung di, Sam, okay sa gihapon. Salamat, ha, VJ. Oh, yes, Brenna. Yes. Okay na gid kay ko. Wa ko'y pagsupak, ana. Ganahan ko nga mas magkasuod pa gid mo. Thanks, Miss Krisha. Nakailan ako niya. O buotan sa kong tanaw. Buotan ka na si VJ Sandivar. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!